The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 5:14-16. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Luke 11:33. No one, when he has lit a lamp, puts it in a secret place or under a basket, but on a lampstand, that those who come in may see the light. Luke 21:14-15. Therefore settle it in your hearts, not to meditate beforehand on what you will answer, for I will give you a mouth and wisdom, which all your adversaries will not be able to contradict or resist. Psalm 104:33. I will sing to the Lord as long as I live. I will sing praise to my God while I have my being. John 14:31. But that the world may know that I love the Father, and as the Father gave me commandment, so I do. Arise, let us go from here. Ephesians 6:18-20. Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, being watchful to this end with all perseverance and supplication for all the saints and for me, that utterance may be given to me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in chains, that in it I may speak boldly as I ought to speak. Before we start our Bible study nining adlaw, samas na andan, gikinahanglan ng atong pagpangandam sa itong kaugalingon nga kalag kung nanaba kita mga sala pa nga gitinir diha kikini kung dili na ito kiniisugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us obey the mandate diha sa 1 John 1:9 nga nagatugon kanatong mga magtotoo. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Panalang kanimo higala, wala pa kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa mong kinabuhi. Agda ka sa paggamit niya ng imong kabubuton aron ikaw makahimos labing menong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magandam ta karon, magampot ta sa hilom. Let us pray.
Magampo tabala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami sa among lawas, kini umikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, imong grasya. Salamat sa imong pagdala kanamo dinhi karon. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, bani kami, tultuli kami, ug pasabta kami dugang sa imong kamatuoran, pinagispagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat niya mo Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diha ni Kristo, our fellow believers. Welcome kaninyong tanan. Okay? Kaninyong mao pay pagsugod sa pagsunod ni atong Bible study through the YouTube, then kaninyo welcome. Iabi-abi kamong tanan. Kinahanglan nga musunod kita sa atong ingnon ta SOP, Standard Operating Procedure, nga so, di padugay atong pasabot kanimo nga mao man kini atong naandan nga ginabuhat na daw sa di pa kita magasugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga maandam ta, limpyo ang atong kalag gikan sa mga sala. Kalang kanimo sa bigala nga ikaw magpahiluna na sa grasya. Musod ka sa plano sa Dios, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? Padayon ta karon sa atong paghisgot ni ining atong tun-anan nga giuluhan nato og pursuing the divine viewpoint of life. Okay. Now, kagahapon, atong gisgutan katong Kulusas 3:1, set your mind on those things that are above. Kaya human naman ta, makadawat sa kaluwasan. I presume nga ikaw nakadawat na. O nga nahigayon nga midawat kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas, diha-diha nasud ka sa plano sa Dios. You entered the protocol plan of God, o ato manggi define on sa kining protocol plan of God. It is described as a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way is wrong. Labaw na nga wrong. Only a right thing done in a right way is right. That's the description sa protocol nga plano sa Dios. O besides, it is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. So, nisod ka sa plano sa Dios. Yan itong higayon nga, mituo ka kag Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas, nga siya namatay dito sa cross, gumikan sa pagbayad sa atong mga sala. Iyang gibayran o dungan niyadto nga imong pagtuo kaniya nga imong manluluwas, nahimo kang anak sa Dios. You became a child of God. Nahimo ka ng sakop sa harianong panimalay sa Dios. Natao ka na pag-usab, gisuluban ka na o giisipan ka sa pagkamatarong sa Dios, nahimo ka nang magtutuo, Kristuhanon, luwas na, o giisipan ka na sa kinabuhing wala na katapusan, ang imongan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, o ikaw na matarong na. Kung ang Diyos mo tanaw kanimo, dili ka na hinukman, kung dili na matarong na justified
og ang Espiritu Santo dungan ini kining panghitabo. Dungan yadto gipunit ka sa Espiritu Santo o butang kadayon sa pagkahiusa nimo pagkadugtong adto kang Ginoong Hesukristo. Mao nay positional truth, mao na imong kahimtang, matuod nimong kahimtang nga nadugtong kana kang Ginoong Hesukristo, dili na kana matangtang hangtod sa wala nay katapusan. O ikaw nahimo ng lungsuranon sa langit, tagalangit ka na, dili ka na taga dinhi. Muna kay taga langit ka naman, gikinahanglan nga you set your mind on things that are above. Kinsa may tuwa sa above is the Lord Jesus Christ, who is now seated at the right hand of God the Father. So, kita kung mga magtutuo na, okay, di pa dugay kung gihulagway nimo katong hitabo kanimo, the things that you receive from God, all the benefits, okay, gawas pa niya na, ikaw, unsa, gimanduan ka na, human ka maluwas, gimanduan ka na sa pulong sa Diyos sa 2 Pedro 3:18 nga, patubuon ka ng imong kalag, pinagi sa, kini atong ibuhat, adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya mao man kini ang paagi. This is the process. Mao ni protocol sa Dios nga magatubo ang atong kalag sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sa English ato kini gamitan sa termino nga spiritual momentum. Kaya naibaw naman kung sa sabot sa momentum pod. Ang momentum pagbuylo. Mubuylo ta sa atong espiritual ng pagkinabuhi, pinagi sa pagtuon sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw. O nang kining atong pagtuon sa pulong sa Diyos, maingon ta nga murag tingalin imong nasuhayan pa sa pagsalmot kay balik-balik ra ba usahay ning atong di kay usahay kanunay magbalik-balik ni atong paghisgutan kay kanang nahog man kini sa atong method of studying God's Word, which is unsa inculcation method. Inculcation sinilsilay, so mao na nga balik-balik nga atong mga punto nga paghisgutan hangtod nga di na gyud nimo makalimtan. Okay? So, mao na. Ang tuyo nga atong gibalik-balik, mao nga dili na gyud makalimtan, dili kay mahinumduman. Isi ang diferensya. Atong gibalik-balik aron mahinumduman, dili. Atong gibalik-balik aron di na gyud makalimtan. Sabot? So, mao kini. Sudod kita karon kay na may pulong ni Ginoong Jesucristo, if you love me, obey my word. So karon, kini atong gibuhat, we are just obeying God's mandate. Iyang mando. We are just obeying Him, okay? Because we love Him. We love Him because He first loved us. So, kita karon ng mga magtutuo naman, aniya kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, kay tulo man ikabahin. Ang protokol nga plano sa Diyos na bahin kinis tulo. Ang unang bahin, kaluwasan. Sa imong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo mo, kanto ang unang bahin. So kaya nasod ka naman, adto na ta si kaduhang bahin. Nga mao ang magtutuo dinhi sa panahon. Believer in time. Ug mao ni nagsunod tas mando sa Dios sa 2 Pedro 3:18, patubuon ng atong kalag diha sa kahibalo ug sa grasya ni Ginoong Jesucristo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, kay kita giyatagan man sa Dios o kabubuton na atay kapilian. Ambot pasabot,
kini kagawasan sa pagpili. Okay? Freedom of choice. Gihatag ni sa Dios, ipagamit niya. So, muna nga, it's either, karon nga magtutuo ka na, it's either you set your mind on those things that are above, or unsa, kanang either you continue to set your mind on things below. Duha ra imong kapilian. So, it's a matter of choice. Kinibaw naman ka kung imo nang ipahiluna ang imong pangunahuna ngadto sa mga butang nga tuwa sa itaas, then magatubo ang imong kalag. Apan kon you set your mind on things below, din his kalibutan, mga tinawhanon ra ang imong set sa imong hunahuna. You see? Kaya ang setting our mind, phroneo, Grigong pulong niya, phroneo, nagpasabot na to keep on giving serious consideration, hunahunaon sa pag-ayo. Okay? Ayuhon ba pag-hunahuna? That is setting our mind. So, karon sa atong pagpadayon nini, nata sa Roma 6, 1 ngadto sa 7, nag-ingon kini. Adi lang na to hutdon ka ng mga bersikulo, basta kay Roma 6, 1 nag-ingon, what shall we say then? Shall we continue in sin, that grace may abound? God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein? See? Kay, of course, niyadtong higayon nga itong gidawat sa Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, we were dead in sin. Okay? Nga, wala. Imo nang gilain. You already isolated the sins. Nga, ikaw, ulipon kaniya itong panahon nga wa pa ka maluwas. So, muna, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Muna, gingon, God forbid. How shall we that are dead to sin live any longer therein? Unya diya sa 2 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 8, nag-ingon usab, henceforth, there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing. Now, okay, 1 John 2:28. Nagayon kini sa English. And now, little children, kining children din teknon sa Grigong pulong, which means student, tinunan. And now, little children, abide in him, that when he shall appear, we may have confidence and not be ashamed before him at his coming. Now, adto sa 1 Timoteo 6:14, nagaingon kini, that thou keep this commandment without spot, unrebukable, until the appearing of our Lord Jesus Christ. Now, timani, nga, well, balik ko na po na kong ingon ni mo, nga, pinagi sa pagbautismo kanato mga magto, pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo, kita na nalugtong, nahiusan na lagi, ngadto kang Ginoong Jesucristo sa hangtod na. And that is what otherwise called
positional truth. Diba? Ako na ning gisgutan, ako na pong gibalik nga antod nga din na makalimtan usa sa mga benepisyo, mga kaayuhan nga atong nadawat sa higayon atong gituuhan sa Ginoong Kristo nga atong manluluwas, kita gibautismuhan sa Espiritu Santo. Kung nahimo na ta nga nahiusa, nadugtong. We have been united with Christ forever. And that is otherwise called positional truth. Mao nay matuod yun nga kahimtang nato. Now, Galatians 2:20, we have been crucified with Christ. Tinuod na o gilansang kita uban kang Ginoong Kristo. So, balik ko na po dato itong 1 John 2:28. Andam lang dihas pag-abre sa imong Biblia. 1 John 2:28 says, "And now little children, teknon, abide in Him, that when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming." No, kining isgutan din ni bahin kini sa judgment seat of Christ. Ang unsa to'y laingan ini, evaluation time. Human gyud sa rapture, human sa bagsakgaw sa simbahan, mubanos dayon kini. Ang evaluation time, kitang tanan nga mga magtutuo, himuan ta og pagdasal ni Ginoong Jesucristo. Unsay nahimo nato sa atong lawas samtang dinhi kita nining kalibutan nga gidumala Satanas. Okay? Unsay atong na himong mga maayong binuhatan nga dinhi sa panahon. Okay? The phase 2 of God's protocol plan. Kay himuan ka nagpagtasal. Unsay timbangon gani kanang himo evaluation kon unsay daghang nahimo nimong maayong binuhatan bang tawhanon o binuhatan bang Dios nun. Now, duha ka matang sa maayong buhat. Kiman paminaw. The two kinds of good, okay, divine good and human good. Now, unsa man ning human good, may itong unahon. Ang definition nga, sayon ra nimo mahinumduman, human good is anything and everything a believer does inside the cosmic dynasphere. Naklaro ni mo? So, nibo nakakunsan ng cosmic dynasphere. Okay? Or, let us rephrase, may magyapon nga. Human good is anything and everything a believer does out of fellowship. So, maragya po ang pasabot niya na. Sa ato pa, out of fellowship, naigawas ka sa pakigambitay sa Diyos tungod kay nagatiner ka man og mga sala. Diha si mong kalag. O mani mo na isugid. So, you become carnal tungod kay di man ka spiritual. Kaya ang opposite carnal is spiritual. Okay, so mo na ang definition is human good. Karon, ang divine good is just the opposite. It is anything and everything a believer does, magtotoo, inside the divine dynasphere. Namo na. Kay tuwa man ka sa sud sa imong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere, magpuyo, that means wa kay sala. Imong gisugid katong mga sala. So, dili ka carnal, na himutang ka og spiritual. Ug mao ra kanay panahon nga ikaw makatuman. You can fulfill
execute the protocol plan of God sa imong kinabuhi. Sabot ka. Mora. Outside of it, apart from it, wa kay mahimo. You cannot execute the protocol plan of God sa imong kinabuhi. Dili. Nahimong evil ra gyud katong imong gibuhat ka mga maayo binuhatan. Now daghan daghang mo liskuhag nini mo musinta magkadungog nini ha. Maayong binuhatan nga tawhanon di madawat sa Dios. Dili. Di na madawat sa Dios kay kana tandi ka na pulong sa Diyos nga trapo, nga mahugaw, filthy rags. Mao na nga, kay gitandi man po na sa Corinthians nga kaning human good ba, ang hawang ipasabot. Kahoy, kugon, ug dagami. Nga konduslitan ni mo kana, dali na kanang mo, unsa mo silaob, kay kana combustible man. Dali raman siya masunog. Ugma ugdaw. Na unsa may gantihan sa Dios. Ugdaw man tanan. You see? Kasabot ka ba? So mo na human good. Unsa ka daw tanin human good. Binuhatan ramang tawhanon. Og tanan, paminaw, tanan nga mga maayong binuhatan nga tawhanon, human good, will turn out into evil. Wa ko'y mahimo niya na. Mao man na ang gipatinaw ka nagklarong tataw diyan sa pulong sa Dios. So, di madawat sa Dios. Kadturang Dios noon nga mayong binuhatan mo ay madawat sa Dios. More magantihan sa Dios. So, unsa katutoy definition siya divine good. Anything and everything a believer does inside the divine dinosphere. Ito ang magkasasod. Spiritual ka man. Wa man ka magtinirog sala. Sala sa nahuna, sala sa dila, sala sa buhat, wala. So you are spiritual o you are enjoying the perfect environment. No, paminaw. Kinirang lugar o dapita nga ingon ta nga perfect environment nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Perfect environment. Na diha ang tanan nimong gikinahanglan sa imong Kristiyanong pagkinabuhi. You see? Na gani diha ang 10 problem solving devices. Imong kanang mando sa Dios nga imo kanang gamiton. Na dili pa kamo gamit niya ng mga napulo ka mga paagis pagsulban sa mga suliran. Kita nimo, usa lang na. Apan labihas kadaghan ang gisangkap sa Dios kanato. Philippians 4:19 unsa gisulti. God shall supply all your needs according to His riches in Christ Jesus. Nagasangkap ang Diyos. Wa gyud masipyat ang Diyos. Pagsangkap ka na itong mga magtotoo sa atong mga panginahanglan. You see? Atong panginahanglan, ha? Our needs. Dili itong atong wants. Dili itong atong mga gusto. Dili. Lahi man na. Sayop na kung mag-ampo kag mangayo kag mao kini mo kadto. Wa na matunong sa agenda of prayer. Nainomdom ka ba sa agenda of prayer? Na musud ta gamay ning prayer. Doktrina na, ha? Doctrine of prayer. Dunay agenda nga atong sundon. Aron matunong gyud ta sa protokol nga paagi sa Dios. Unsaon na to paggamit ni doktrina sa pagampo. Ang nag-una gyud ini sa agenda mao ang unsa confession. Kinahanglan isugid nimo ang imong mga sala una pa kamo sugod og pagampo. Manglimpyo gyud ka una. Murag nag
sa di pa kamo tangka diya sa imong lamisa nga mukaon ka na kinahanglan nga manghugas sa imong kamot ato lang silbing pagtandi ba kaamgid. So imong isugid imong mga sala, confession. Sunod, letra T, unsa maning T? Thanksgiving. Pasalamati ang Dios. Pasalamati siya sa tanan nga imong nadawat gikan kaniya, gikan sa iyang grasya. Gipabuhi ka pa. Gihatagan ka pa higayon nga makaampo. Yan na higayon na. Thanksgiving. Sunod, I. Ang litra nga I. Intercession. Unsa man ang intercession? Pagampo sa uban. Prayer for others. Imo mga hinigugmas kinabuhi, mga suod ni mo kinabuhi, imong mga higala, apil na ganitong imong mga kontra, i-apil. Pasalamati ang tanan ang gihatag sa Dios kanimo. Okay? Thanksgiving. Give thanks in everything. Mao mando sa pulong sa Dios. Everything. Kanang kapaitan ba o kanang kalisdanan o kalampusan ba, kausungagan ba, pasalamati ang Dios. Kay iya kining tanang plano. Sabot ka? Okay, so unsa naman ang litra ha? I, intercession ha. Imong pagampo ngadto sa uban. Karon ang litra nga P. Kay ang agenda god nga memory aid nimo is Operation CTIP. CTIP. Ang P karon is petition. Unsa man ning petition? Pagampo sa imong kaugalingon. Magampo ka. Pasalamat ang Dios unya magampo ka nga mao niya nga akong mga panginahanglan Ginoo. This is my petition. O na ba kay mga pangaliw po, you see? Yan po. Ito sa Diyos. So, ayun na nakalimti ka ng agenda o prayer. Okay? Sunda gina. CTIP. Confession, Thanksgiving, Intercession, Petition. Karon, nagampo ka na. Okay? O kinahanglan nga imong anaron, imong kaugalingon na karon nga magampo ka, magmainampuon ka na. So, sabtagi na kay ikaw magtotoo, anak sa Dios, buot sa Dios nga ikaw mahimong suod gyud ang imong koneksyon o imong pagkadugtong na sa Dios. Nga maugmad na kanang imong pagtuo, pagsalig, pagsandig, kanang agad lang sa grasya sa Dios. Okay. So, baliktad niya atong gibiyaan. 1 John 2:28, and now little children abide in Him, that when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed. Underline that. Not be ashamed before Him at His coming. Now, nga no maningingon you will not be ashamed. Why do we feel ashamed? What are the reasons na we feel ashamed? Tubag? Maybe we are guilty. Guilty? Unsa may sala maning pagka-guilty. Now, diha sa 1 Timothy 6:14, naghisgot kini pudog mental sex lust. Magilty na kining atong huna-huna nga nakasala kita niini.
bantay kita, beware of this, mental sex lust. Kaya kini, mental attitude sin kini. Sala sa una. Now, ato isingit gamay ni may tungod ini two kinds of sex. Duha ka matang sa pakihilawas, mo ba ni Binisaya? Okay. Unsa mang una, pakihilawas outside of marriage, committed by a married person. So, unsa man ni? Unsa may tawag ni mo ni ini? This is adultery. Okay? Pagpanapaw. So, ang sex outside of marriage is adultery, committed by a married person. Ang ikaduha, sex outside of marriage, committed by a single person. Kini is what we call fornication. Okay? Nakasabot ka ba? I hope naklaro ni mo na. So, bantay kita nini, we have to beware of this. Kining bahin ini mga pakihilawas. Now, Romans 6 verses 6 to 7. Kanilang 6 una. Our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he who is dead is freed from sin. Now, unsa man ning old man? Ang atong karaan nga pagkatao. So, patamaluwas, mo ni old man. The old man, our old man is crucified with him. Lansang sa cross. Uban kang Ginoong Jesucristo. That the body of sin might be destroyed. That henceforth we should not serve sin. For he who is dead is freed from sin. Gawas no nakita gikan sa sala. Now, yung kalimot niya ning 2 Corinthians 5:7 nga nag-iingon, we live by faith, not by sight. Kunya ang Colossians 3:5 po nag-iingon, mortify therefore your members which are upon the earth. Mortify. Every believer, ang matag magtotoo, must now know his destiny. Kitang mga magtotoo, kinahanglan mahibaw na tangdaan sa atong dadangatan. Our destiny. Pinagi sa atong pagsibog sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi by advancing to the high ground of spiritual maturity. Now, kay kita gikinahanglan magyud nga makakabot ta niya ng ang gitawag na to spiritual adulthood to be able to make our destiny a reality. Now, unsa man, the personal sense of destiny, kinahanglan ma-maintain nato kini. Now, okay, nahinumdum ka pa ba niya itong duha ka opposite skills? Okay. Atong hisgutaning spiritual skills. Unsa may binisaya niya spiritual skills? Espirituhanong kahanas. Sakto ba na nga binisaya? Espirituhanon nga kahanas. Spiritual skills. Ang nag-una niini gitawag og spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. Ikatulo, spiritual maturity. Now, atbangan pa kini. Naay atbang niining spiritual skills nga gitawag og arrogance skills. Kining arrogance skills, iyahan ni Satanas. Ang spiritual skills, of course, iyahan sa Diyos.
Mao na yung nagka-kaatbang. Okay, unsa man kining tulo ka arrogant skills. Nag-una nini self-justification. Ikaduha, self-deception. Ikatulo, self-absorption. Now, atong isgutan gani kiniya. Well, this is a review gihapon. Kining spiritual skills. Una na itong spiritual self-esteem. Unsa man ang spiritual self-esteem? Well, kung imo kining gamitan kini sa in the human realm, unsa may self-esteem? Ang imong self-worth, basta ang imong bili sa imong kaugalingon nga imong i-consider na ang imong kaugalingon nga may bili. So, kay you are worth, may self-worth. Mao na ang apan kining bahina espirituhanon. Kaamgo ka nga naa kay spiritual self-esteem sa diyang ikaw nagtubo diya sa pulong sa Diyos ka. Apan kung wa ka magtubo o kay ganas pagtuon sa pulong sa Diyos din, dili nimo ni amguhan o di nimo ni sinati. So, spiritual self-esteem naguna. Oh, by the way, kining spiritual self-esteem dili ni makabot overnight. Kining buluhatuna espirituhanon man it takes time. It is progressive. See, day in, day out, adlaw-adlaw mo ning atong gibuhat adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Hangtod makabot na to ang kining ang spiritual adulthood o ato nang unsa masinati kini spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. Ambot pasabot ni spiritual autonomy nga makabarog ka na sa imong kaugalingon. In other words, you are now self-sustaining. Kasabot ka? Lahutay ka na sa imong kaugalingon. Nga di na ka mag-aagan sa ubang tao, uban nga mga higala nimo sa imong palibot dili. Kaya ang Dios ay ang pulong mao na kanang hatag kanimo niya ng pagbarog sa imong kaugalingon. Sabot ka? That is spiritual autonomy. Okay? Wala kay salig sa uban o pagsalig sa uban. Unya yung katulo, sa imong pagtubo, padayon ka, kabot na nimo ang spiritual maturity. That is the stage of capacity for life. So mo ni ang tulo ka espirituhanong kahanas. Apan dito spikas, iyahang satanas, nag-una gyud ni ang self-justification. Noon sa manay self-justification, naranas pulong justify. Yun sa may buto sabot. Pagpangatarungan sa imong kaugalingon. Pagdipinsa sa imong kaugalingon. Pagpangatarungan, justify. Kung kay nabuhat nga kasaypanan, mo dayon ka o explicar sa imong kaugalingon nga imong i-justify. So mo na, ang nag-una nga arrogant skill, self-justification. Ikaduha, self-deception. Kining self-deception, paglinglan ni sa imong kaugalingon. Imong magilingla imong kaugalingon. Kay na suod naman kanining nag-unang arrogant skill nga self-justification. So, mutsunod dayon ang ikaduha nga self-deception. Paglingla sa imong kaugalingon. You see, you are now kanang living a life of unreality. Bud pasabot. Nya, ang ikatulo, self-absorption. Unsa may pasabot nini? Gi-absorb na nimo imong kaugalingon, ikaw na gyud. Me, I, myself, imo ra kaugalingon gitan-aw nimo. Wa na kay pag tanaw sa uban.
kay kanang tungod sa imong pagka-arrogante, imong pagkamapaytas una, you are self-absorbed. So timan nang nagakaatbang nga mga skills, kung buot ka ba sa spiritual skills o sa arrogant skills, naroon mo. It's a matter of choice gihapon. Naroon sa imong pagpili. Now, kitang mga magtotoo, gimanduan na nga, we must imitate our Lord Jesus Christ. Imitate atong kanang unsa may imitate sa Bisaya. Awaton, panag-ing. Okay. Now, how? How do we imitate our Lord Jesus Christ? Tubag, pinagi sa pagtubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Kristo. Segundo Pedro 3:18, by growing in grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. That's how we glorify God, in fact. So, dinhi lang una kita kutob karon o gato ning ipadayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay niini. Kay ni apay labias kadaghan nga atong tukbilon bahin sa atong topic, pursuing the divine viewpoint of life. So din ita mohunong nga unsaon nato pag-awat o pagsundog o panag-ing kang Ginoong Hesukristo. As we continue, of course, in our spiritual momentum, manam-anam na ka o manggawas na ang mga kinaiya ni Ginoong Hesukristo. The Lord Jesus Christ shaping your personality. Ang pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo. Huwag tayo mahimo kung ang Espiritu Santo. So, timan ang Espiritu Santo ania ka nato sa atong lawas. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit. So, hatagi siya sa higayon nga makapaugmad, makadevelop diya sa imong pagkatao. Kay ato bitong giingon nimo nga all books inform. Tanang mga libro basahon nagahatag og kasayuran. All books do inform, but only one book can transform a person. Na ang Biblia, ang pulong sa Dios. Nga diha nato kuha ang mga punto sa doktrina, mga prinsipyo, mga saad sa Dios, mga mando sa Dios, mga pasidaan sa Dios, mga kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, plano sa Dios. You see? So mo na itong nahimo adlaw-adlaw. Di na wa na ikatandi sa kabililohon niining atong ginabuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios. It's second to none. Busa, kinahanglan nga mao na kini ang atong number one priority sa atong kinabuhi, ang pulong sa Dios. Of course, the two immutables, two immutables in the whole universe, ang Dios ug ang iyang pulong. Wa na ni pagkausap, hangtod na kanas kahangturan. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat. Nining higayon nga imong gahin alang sa among pagpahimulo sa imong grasya. Although dili kami takos nini. We don't deserve it, we don't earn it, we do not work for it. Kay grasya man, salamat. Dada kami pagbalik, ugma din aron kami makapadayon sa among spiritual momentum.
Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.